everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Nagsuot-suot tayo ni kakahuyan. Asa magkita ini paingon? Sa dapitin, magpaabot ang tinuod ng mga kaliwatan, Marla. Ariyara kita. Uy. Karaang bahay ka nang naa sa unahan? Miabli ang dakumpultahan. Oh, may mga tao nga nanggawas. Sila ang tinuod mong kadugo, Marla. Sila ang mga puting tambalan sa Macarino. Kikan karong, anha ka na uban kanila. Unsa? Nagkinahanglan sila sa imong tabang, Marla. Nagkinahanglan sila? Sa kuntabang? Oh. Nga nagkasulti ka ni Ana? Ha? Tungod kay, nagtago lang sila nining dapita. Unsa? O gano'n nagtago man sila din hiya? Tungod sa kahadlok ka mabuhi si Marua. Ug unya si Nomed, ang prinsipe sa kangitngit. Ang mga puting tambalan ang pagkaon sa ilang itong nga kalat, Marla. Mao nga nagtago sila din. Pero, dili na mabuhi si Nomed. Kana ang ipaniguro ko. Ug nganong nakasiguro kaniya. Tungod kay nahimo na siyang abo. O gibahin ko na sa 7 ka bahin. O gisabwag sa 7 ka suba. Ang 7 ka puntil sa abo. Gibuwag-buwag mo. Mao ka na. Sir, Papa, imo ako ngamahan, Marla. Busa kinahanglang magpapagkakanako. Dali na. Himabata na ang imong mga kabanay. mga puti kaya sila. O mga taga sila og buhok. Sila lang ang nabilin sa linya sa atong katuko, Marla. Ug delikado na silang mahurot. Busa kinahanglang maprotektahan nimo sila. Mao ba ka nang imong tumong? Kung nga nung gipabuhi ko nimo og laing mga tao. Oo, Unsa? kinahanglan nga magtubo ka nga normal ug dili mahibaw sa gahom nga imong gihuptan. Wa ko'y gahom nga gihuptan. Gitabangan lang ko ni Sarah nga makasukol kang Marua. Ang iyang kaluha. Kung wa ka pa'y gahom, Marla, dili ka makasurvive sa pagkapuses ni Maruha sa imong lawas. Ug ang kuno na kini ni Maruha hangtod sa hangtod. Nahibaw ka sa tanang nahitabo na ako. O, ug nahibaw ako nga sleepwalker ka. Unsa? Dali mo padayon kita. Sunod ka na ako. May ipakita ko kanimo. Sunod. Salamat. Huwag din sa villa si Marla. Huwag yun siya. Nahinumdum na ko ni Anang Marla. Oh. Siyang kauban akong nahimong pihag sa mga demonyo sa kakahuyan. Oh, siya. Ug siyang imong anak. Ikaw ang tinulad kong anak. Nagikan gud mismo sa kundo ko. Samtang si Marla. Mawagin akong anak sukan pa siyang pagkatao. Nga nang nahitabo man eh. Doon yung mga tao nga nagplano sa tanan. Ang ato pa nagbuwag, di planong daan. Pero, di na importante karon. Ang menong daan karon nga, nagkita ta, nagkaina. Maneng! Oh. Uy, Maris, ni Akasab.
Unya, nakaila ka gud ni Manang. Oh, kay siya may suod nga amiga ko na ni mama sa una. Og siyang mitabang nako. Kung na ako'y problema sa kwarta. Marie, salamat na buhi ka. Salamat. Manang, kinala masultihan mo si Maris sa tanan. May sa pagkatao ug hangtod na ang bahay ni Marla. Dali, Marie, lingkod. Sultihan ko ikaw sa tinuod nga nahitabo sa imong kinabuhi. Dali na. Dali, suda Marla. Kang kinsa man kining kwarto. Mao kini ang kwarto sa imong inahan. Unsa? Dinhi ka mo turok sa iyang sabakan. O kanang tanang butang, iya ka na ni Mama Mona Lisa, di ba? Busa karon kay niya ka naman. Imo na usab ka ng maong mga butang. Naibaw kong hangtod karon, mura kapag nagtam ko sa imong naibawan nga ako ang imong ama. Pero taas tag panahon sa pagila-ila, Marla. Sa pagkakaroon, pahuway mo na. May buhaton lang ako. Mauni ang kwarto sa tinuod kong inahan. Ka mga karaan sa mga butang ni Mama. Oh, may retrato sa usa ka gwapang babae. Oh, kagwapa niya. May markangan sa layo. Mona Lisa. Oh, kagwapa dahil sa tinuod kong inahan. Pero mas mahal ko paghihapon si Mama Lorna. Mao din ang nahitabo Manang. Oo. Igo lang kung misunod og sugo. Tungod sa kwarta. Mao nga giilis ko kamo si Marla. Ikaw ang akong gikunga-gikan sa imong inahan nga si Lorna. Og si Marla ang akong gipuli. Maudi ay. Unsay maudi ay. Maudi ang ako ang pagmahal na ko. Ang ilan akong amahan sa buhi pa ni. Kay dili gaday ko nila anak. Si Mama rang nagpangga na ako. Pero namatay pa yun siya. Pero karon dili ka na mag-inusara. Kay naa na ang tinuod ni mong amahan. Ug ni ako nga mamahimo ninyong yaya ni Marla. Ayaw na magsilak, anak. Manikamot. Nga mahuli pa ng mga katuigan nga nagdako ka sa laing puner. Ako na isaad mo. May mapag mapauli lang una ko. Unsa? Gusto lang ko magkuna-una nagmaayo sa mga nahitabo karon. Mahimo ba pa? Oh, kisangpit ko ni mong papa. Mituon ako nga ikaw ang tinuon akong amahan. Pero kinahanglan mo adjust on ako. Ayaw ka malaka. Hatagan ka ng panahon nga magkadawat ka na ng kong amahan o igsuon si Marla. Salamat pa. Malakaw na lang ko ha. Sige, pag-amping si Mulagaw. Opa. Ay, salamat. Nga dali ra mong nagkasabot, maning. Ingon sa naibansap kong tunok sa akong nakita. Sa una ko palang pagkakita kanya Manang, may talag sa una kong gibati alang kang Maris. Salamat din taon. Ang atong problema karon mauna lang si Marla. Kung hahain na sab kaha siya. Oh, Manang. Ipadayon ta papangita niya. Oh, pangitaon ta si Marla. Oh. May sikit. Unsa ka tong singkit? Murag ikan sa gawas. Dali, susiyong ta. Madali. Maning. Murag singkit pa ito ni Maris. Sinhirag yun tugikan ang singkit. Pero, wala naman si Maris hindi. Oh, Manang, may nahitabugin ni Maris. Nga naman, maning. Narayaw sa kasandal. Nga kasulog ka ganiya. May bilis.
Good. Pero hain man siya. Ngano kalit man siyang misinggit og nawa. Maris! Maris, hain ka! Ay, no. Maris, hain ka! Maris! Maris, hain ka! Maris! Kahumog din na higdaanan sa kong inahan. Pero, wala hikayon nga ikahimamat ko siya. Kay patay na siya. Kakalit ba ini mga kausapan sa akong kinabuhi? Si Papa Maningka, kumusta naman ka sila si Maris? Ang tinuod niyang anak. Naunsan man sa ni? Ngano nga naman din sa palibot si Maris? Maneng! Oh, Maneng, maayo tingali nga. Akong susihon si Maris dito sa iyang gipuyan. Basin kon dali ra kining nakabiya. dili ko buto nakabiya siya din manang. Kay kalit lang siya misinggit. Mamasi na lang ta. Sige, diha una ka. Maris! Maris, hain ka! Maris! Maning! Oh. Sana sa nang ibugibuhat nga nung nagsinggit-singgit ka na mo sa kanya, ha? Lupaulo, ang akong anak, si Maris, nawa na sab. Usya! Tabangan na ito pagpagkita si Maris. Sige na, Lupaulo. Si Marla. Oo, silang duha na kita itong pagkitaon. Marla, andam na ang kananan. Atuwa na sila. Tana, nagpaabot ka rin mo. Opa. Ikalipay ko nga gidawat na kunimo nga amahan, Marla. Tungod kinahibaw ko. Ngawa ka mamakak na ako pa. Sige. Sugdan na nato ang meeting. Meeting? Oh, subutan ta ang bahin ni Marwa. O kinahanglang hingpit kang makasabot kung nganong nagtago kami kikan kang Marwa. Oh. Dar, sunod ka na. Maning! Huwag yun. Huwag yun ang akong duha ka anak. Lain daw sa kanyang problema, ha? Ikulbaan ako. Lupaulo. Dili pa kabayon sa taong nakita ni Marla sa laom sa santol. Ang midagit tinang duha. Ha? Ang tao nga. Nga may sunog ang pikas daw. Usya. Uy, maning kinahanglang mangandam taga maayo din para makapanalipod test ng kagalingon kung ursan mo siya pang nito po. Karon nga gikauban na nato ang bugtong kong anak nga si Marla. Di na taangay mahadlok kang Marwa. May magkaparalipod na kanato gikan kang Marwa. Pa, wa na si Marwa. Buhi pa siya, Marla. Busa kinalang mapatay mo siya aron matagan ang kagawasan ng atong mga kaliwat nga magpakabuhing normal sa panahon karon. Unsa? Miabot ang panahon nga mapatay mo siya. Mao na kini ang naisulat. Kinahanglang mabuhi si Marwa sa ikanong higayon aron mapatay mo siya o mahanaw sa dayon. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.